I-open ako sa zero dali. Oh no. One, Shazam. Shazam. Take power. You teleport. Anak dia nak. Ano na power? Hidung. Nagdadaw ka Charmanize Marine. Ako na para dito. Nabona na rin. Charmanize. Nabona. Anong hulog? O, napil! Dali mo to! Isa na pili ah. Kita kadok. Oo. Kumanta nag-Charminator. Charminate. Wala lagi salam lagi. Wala lagi salam. Wala pa. Ako pa magyatay. Lord, lagi natin. Ang isa. Charminate. Lord, no. Ay, hindi siya Charminate. Makawat na tanan. Kasi power. Pwede ka ba ito? Charminate. Nindot pa mga nindot pang screen kay mama. Mga may blue. Sa mama kasi na kayo. Rato na isa. Wala kitang nam mo.